dili ka matipon ato mga nangabugnaw kay pareho mo mga palod. Amen. No, nangaluya siya, tibukan pa nimo, nangaluya, wala mo gi-encourage, wala mo ipakalayuhan. Wala mo gidala dito sa altar sa Ginoo igsoon, then what happened? You will all igsoon experience kanang mamatay ang inyong espirituhan kadasi. Amen. So, this time around igsoon, I will be preaching about atong wali is all about kanang the road to paradise. Amen. Dala pulong sa paraiso. Now, ang tao isang kita, typically, natin mga bitawag na ito kategori sa magkakusa. No, ang mga tao, iko na ito, categorize na ito. Hindi ko brother sa slide. Upat ka kategori ang tao so sumala sa ito. Primero is kanang bitawag na ito, believers. Kasi believers. Ang totoo. Kaubanin mo simbahan. Kaubanin mo sa nagsikilig ka mo sa simbahan, tuwing ka nga pareha magigituhuan na niya. Kung nasa lang simbahan, pero pareha mo ka ng pagtuo. Mga believers, mga kayuman na to, ito ang himamatod. Pag nanahan ka, ano po yung mga ikaduha isot, mga good people? Dili pa sila luwas, dili pa sila magtotoo, pero maayong tao. No? Anong gusto na ito nga, pinuntan na, sayang isang tawanan, kung dili magkaluol sa Ginoo. Di ba? Ato magigwan mo nga, nga ito ginamuna, kasi karang nga ito ginatarget nga, gusto ginato nga ma-appeal sa itong tipon. No? Ganahan yung ba niya yung pastor kung makaupan din sa satua because they are good people. And there are people that are bad people. Say bad people. Ganap itong, dili totally siya ko, pero dili kaganahan siya patasan. Imong likayan. Kung mahimo, imong likayan. No, yung mga tao na likayan mo kay laing istorya, no, yung mga tao na imong likayan tungkol kay naay mga naay ganap itong naay kanon na mga nailaing ginabuhat, no? Nasulay, purple sila, dili sila makiangay yun. Kung istorya sila, sakit kayo ng istorya. Muna yung mga bad people. No? Sometimes we avoid the nation, halika na picture him out, dita gusto matiputo sa tuwa, kaya bubog na dato, unagin na yung mga tawana. No? Kanang mga bad people. And there are the fourth category so that we call evil, horrible, despicable people. EHD. Evil, horrible, despicable people. Karena itong isa man ang tao, karena itong mga terorista, yung mga trafficker, mas murderer, na mga killer, karena itong una-una, di kayo maluwas sa Ginoo, di ba? Isa pagpano. No? Kung naman gani, kanang init, ang nagulabi, impierno, isunod na sa pinakainit na pati si impierno. Muna itong una-una, para nila mga tawana, kanang mga evil, despicable people, horrible, despicable people. We assume igsoon, kailan na sa una-una sa Ginoo. Nato mga tawana, no? Kani sila, gilungtan sa Ginoo. Kani sila, gikasilakan din sa Ginoo. Kani sila, ipernuhunog din sila. No? Ano itong nanimahong iperno na? But there are people igsoon, kabalo ba mo nga sa Bible, kaning fourth category, na inaluwas ng kita na Amen. Itong basang igsoon, there is Lucas chapter 23 verse 39 to 43. Itong basang igsoon. Balik ko, brother. Una, may isang kriminal na nagbitay dito, bibiyay kaniya. Dili ba ikaw, mauman ang Mesiyas, luwasakin mo kaugalingon, o kami. Apan, ibadlong siya siyang kauban na nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Diyos? Kaniya kita, hindi isilutan sa maurang silot. Apan, angay ka nato ang silot nga, gipahamtang ka nato kay tungmakman kini sa atong nabuhat, apan siya walay sala. Kung mingon siya kang Isus, hinumdumi, taon ako kung maghari ka na. Mingon si Isus kaniya, sumpihin ko ikaw, karang adlaw, adto ka sa paraiso, uban ka na ko. Amen. Kasi nakabalabasan yung nakita na parte sa sulatan nito. Ano yung katong ilansang sa Ginoong Isus, kauban sa duha ka tulisan, terorista, sa panisyaw. Basta, nabay ka na bitong mga tao na kung makita na ito na ito, kasi karang makita na ito na sa mga wanted ng listahan, no? Nasa na
Munay mga EHD people, evil, horrible, despicable people, ikson. Usa niya na kanang duha magditay kauban ni Ginoong Hesus. Apa nimo si Lord saya? Sige mo ni Lord saya. Karon adlaw uban ka kanako sa paraiso. Amen. There's something that this man did igsoon. So may kanang nahitabog na nanong kaning tawhanan. Inspired siya pagka-grabe kayo ka kanang ingon para to, grabe kayo ni siya kanautan. Anong nakaangkod man sa kaluwasan? Ngayon pagkabutang igsoon sa iyang gibuhat. Nato ang sutaon igsoon anong nakaabit siya sa kaluwasan. Amen. So, una, number one, so is you confess your guilt. Buti pasabot ka naman. Isugid ang iyong mga sala. Ingon pa rito, Ikson. Sige, ingon dito kapag ingon niya dito sa verse 40, verse 41, Ikson. Ingon siya dito. Apan, ibadlong siya sa iyang kauban o nangingon, wala ka pa mahadlok sa Diyos. Aniya kita, gisilutan sa maurang silot. Apan, angay ka na to, buti pasabot, angay ka na to. Ang silot na gipahamtan ka na to, kay tukma man kini sa atong nabuhat, apan siya, walay sala. Buti pasabot, ningon siya na, ang silot na kamatayon sila, ang silot na paglansang sa ila sa cross, ang ayan na yun sa iya, tuhod kay, grabe kayo sila ka makasasala, grabe kayo sila ka, ganang kasalbahis, grabe kayo sila ka, ganang inong pa nito, mas moderate, willing matawan na siguro, organizer nyo ka ng mga kriminal na mga aktibidades isoon. No? But then there was, kanang, ingon pa dito nga, nakita niya iso na lahi si Ginoong Hesus. Kung nakita niya yung kaugalingon ng kasing-kasing iso, nakita niya yung kaugalingon, o ingon pa dito, iyang iangkon ang iyang kasalanan. He takes responsibility. No more excuses. Kita mo kasagaran kung adunat tayo mga kanang consequences sa itong mga gibuhat. Ang ato yung mabutang sa una-una, perminti, isa mo binakain mo na ni. Si Kuan ba ni? No, si Kuan ba? Katuba, ang mama wala na ba na kung sa buong tarong? Ako ang papa wala na nag-iya sa buong tarong. Ako Kuan pero siya ikso, di ko pa niya. Wala niya i-blame ang isang ginso. Iyang giangkod na siya iksoon kanang i-giangkod niya na tuhod ni sa iyang ginuhatan. No, wala sa niingon nga, dinamay naman ko ano nila man doon. Kanang isit up ra ko na niya. No? Wala sa ingon ikson, ingon sa tari, angayan ako ang silong, no? Kaya nakabuhan ako o dako kayo masala. Kabalo pa kayo ikson, ang kaluwasan, nagsugod yun niya kung ikaw dili na mangulipas sa iyong sala. Kung dili na ito mangulipas, ikson, dili na ito magpipik, dili na ito na ito ipinsa na itong salaw. Ato ang kuno, kinanglan na, kanang itong anis na sa Ginoo, sa tubangan sa Ginoo na ako kinisala. Muna, nagsugod ikso ng kaluwasan na itong taon na sa diyan iyang giangkod, ayan kaugayo yung sala, ikso na tubangan sa buhay na Diyos. Amen. Kanang bitong iyang giangkod na may mga butang siyang ginabuhi na dili niya ma-fix, ikso na siyara. And the first thing ikso into changes is to admitting that we sin. No, when we admit iso sa yunta, mo kanyang pinaka-pionero din nga kuan nga kasultanan sa kausaban. Walay kausaban kung dili ka maangkod na aduna kay sala. Walay kausaban sa tao igsoon kung dili niya angkonon na aduna siya palpak o na aduna siya takyas. Kung manudlo siya sa lain, ingon siya tungod ni kuan, tungod ni ninyo, tungod ni sa society, tungod ni sa mga parents, nan walay pagsugod sa kaluwasan anuman. Wala man yung angkon na yung kasalanan. Ay universal man yung sinig. So, ningon dito sa Romans 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Kaya ang tanan na kasala o nagkabsan sa imaya sa Diyos. No? Ang tanan na kasala. Buti pa sabot, wala existing at ikson kita tanan. Ningon siguro tanan. Huwag sabot pastor ka ng mayong mga tao. Sige mo sa scripture ikson, Romans 3:23, all have sinned. Kita tanan nakasala. Isang pa may tao ka nakasala, kaya po ka. Nyaming mabiyo ka. Naghatag man kong dagan kayo kwartap sa charity pastor. Dagan man kong gidulitan.
Kung sa giingon, all have sinned. Tanan nakasala. Amen. Dayon, mingon ka nga, tuwing grabe, lumtas akong panahon kasi kung si Masimba, dahil mo dito nga, umutan na kung sa imo ba misugid, imo sa lang sa Ginoo. Because if we claim to have sinned, so ingon pa ang John chapter 1 verse 8 to 9, kung atong giangkon ko no, nga wala ko nang paisala, ngayon ba nanta, if we claim we are without sin, we deceive ourselves, atong giila na atong kaugaling, kung mingon ta sa paglaim na wala ko sala. If we confess our sin, kung atong isugid ang atong sala, igso, ningon dito, He is faithful and just to forgive our sins. No, magkatarunganon, kung matinunanon ang Ginoo, igso, sa mong pasaylo sa imo, itungod kay niangkon ka sa imong sala. Amen. Bottom line, kanitawan na, kung iyang giingon, no, kanang you never make a spiritual progress until you admit your responsibility. No, kung dili mo ang kunong daw nga ikaw nakasala. Kung ikaw igsoon adunay sipyat nga nahimo, wala din ka usapan matabok sa kinabuhi sa taong igsoon. Changes igsoon na start gyud sa biyan ni confess nato ang ato ang sala igsoon. Confession precedes forgiveness. Wala ka pasayloan kung dili nato isugid ang atong sala. Amen? O na number 1, exalt, iyan isugid ang iyang sala. Naingon sa dito, ang ayan na to, ang silot na to. Nung ikaduha, exalt, naingon dito, confess Jesus' innocence. No, he confess nga, walay sala si Ginoong Jesus. Yang naingon na, but this man, naingon ang Lucas chapter 23, verse 41, exalt, naingon dito, no pa, apan, ang angay ka na to, ang silot nga gipangta ka na to, kay tukma man kini sa atong nabuhat, apan siya walay sala. Buti pasabot, igsoon, ikaw siya na walay sala. Kita niya igsoon. Bulo ba ka? Ano itong, kisa man sa inyo, nakasulay na, ano itong, mailan daw, ikong panila, out of the abundance of our heart, the mouth speaks. Mailan daw limang tao daw, kung pakuratan mo, masakitan. Na itong paguratan, so may imong expression. Kung manawag ka, angkol ni mo, ang uban, binastos ang bugawas pa, ayun pa ito, out of the abundance of your heart, your mouth speaks. Amen. So may magawas imong baba, may igikan sa imong kinasuluran sa kasing-kasing. Amen. Ay, kabayo. Anong ay? So, kabalo na ka sa expression ni Wilson. Anong istorya na ko na because sila iso nakaangkon sila, grabe kayo nga sakit. No, grabe kayo itong gibuhat sila dito, gilansang sa cross. Siguro pag lansang pala iso, so nanggawas na mga mapanas-tamasong mga pulong sa ilang mga bakit kita galing masakitan na. Diba? Kabantay ko itong video nga, naglinog to aso to sa pita sa Cebu. So to, o Anjali. Buhol sa buhol ka, grabe kayo iyan. Pangyawa, iso kayo nga nahulog itong kuwan sa... Nakita, di ba nakita iso tungod kay nasa sa sitwasyon. Pwede mo ito yung God bless you, no? Brother, I love you, God bless you. No? Kung nata sa mayong kabutang, pero kung nakita sa kasakit, grabe kayo nga pag-antos, grabe kayo nga pagkaturat. No, mugawas mo na itong baba, kung siya nasa itong kasing-kasing. So, kabalos no, sa panahon ng gilansang sila, no, nagalisod sila dito, siguro ang duha iso nagawas ang mga mapanamas-tamasos, mga pulong sa ilahang mga ngabi. No? Mga parts of the body, mga atay, mga lungs, mga pancreas, no, ganas na nagawas sila mga baba. Pero kita nila iso, walay istorya si Jesus. Wala siya ni isugid pareha sa ilaha. No? Kani TV Inson, wala din siya nakabalo. Yung sa pag-trial si Jesus. No, karabang wala ito. Kitaan talaga yung bitaw na. Wala siya kabalo kung yun sa itong pag-trial si Jesus. Kapag mga ebidensya sa iya. Pero nakita lang niya Inson, kaya nakita naman sila ito sa cross, sa Kalbaryo. Nakita niya Inson na ang iya pag-antos, wala siya. Sa iya pag-antos, wala siya na istorya ko naman panamas-tamasok sa pulong, wala siya istorya igsoon nga kung sa siya gisakitan, kung sa kasamukuan. Pero nakita niya igsoon ang naon ni Ginong Isus ang naang igsoon ang pagkalumong niya pagbisan sa ilang
bisan na sila kapitay ito sa cross. No, walay mapanamas tamasong ulo, walay bayulinti, walay ingon, makagawas na ko diri. Lugito mo na ko na imong pa, di ba? No, makapuhi na ko diri. No, kung namingon na, di mo sa kapo ito, kaututi ka na. No, Nay, majesty na ipagkabalaan, bisan na sila dito. Kita mo na ingon ang katong nasa iyan ko. Huwag binisa lang ito, wala ba? Di ini parehas sa tuwa. Isod, kanang atong di ba nang ginapokusan sa Jesus sa akin? Ano ito, ang simbahan ng Bodili, na siya, ang simbahan ng isang pili na siya perfecto. Ang simbahan usahay, judgmental, ang simbahan usahay, out of touch, no? Ano ito, pili ito, kayo mangyayang sa mga patanon, napayuban, mga hypocritical, hypocrito, tinulig so, walay perfecto masimbahan, walay perfecto pastor. But then, so, ang danger nabala ito, kung imo nang pupusan ang tanan na negatibo sa katao, sa organisasyon, o sa simbahan, so, hindi nakakita sa mga maayong butang. Parihan na sa banaw sa mga asawa. Kung sige na kayo pupus ka sa iyang mga mahod, sa iyang mga, no? So, siya, sa una, wala tapulan din siya, pero wala din mo na panabati bitaw na siya din so na doon na din, gimangga din ito maayo, no? Sikag focus igsuon sa mga negatibong nga butang. Sabi, perfecto na to. Wala, pero kung imong tawon igsuon, kana bitaw kung imuhang fokusan ang mga negatibong nga butang so sa katao igsuon sa organisasyon, dili jud kang kakita igsuon sa mga positibo pod nga putang bias ang perspective. No? Sa marriage igsoon, kung sige lang kang panita sa sensitivity sa imong asawa, sa imong bana igsoon, dili mo ma-miss ang blessing nga nasya. No? Yung pa dito, walahin ang iyang tanan. No? Kanang sa Japon, kung sikag lantaw sa imong trabaho nga, sa may mga sityat aniya, kung amo, walay kuan, mabili sa kong tinagdan, mas may miss out yung mga benepisyo na kaya naka ng trabaho. Kung periminti lang yung nagabantay so sa mga di makiangayon ng mga butang. Tungod kay wala perfecto na job. No, sa mga bata to, kung sige lang ang panita isoon sa kanang masipyat sa mga bata, periminti lang ang lantaw sa mga butang isoon, hindi nila binuhat ng sipyat. Hindi mo makita isoon kanang mahimo nga negatibo ang atmosphere ng panimalay tungod kay kinakapokus maka sa mga negatibo. Sa church, kung nakita na kayo kung sa mga sityat sa simbahan, mas pwede lang ang napokus nga na ma-miss out mo ang source igsoon mo si Jesus. Because si Jesus lang igsoon ang wala na usapan. Amen. In Hebrews 13 verse 8, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Amen. So, kasi nasa church, si Jesus. Ang church dito dili igsoon, but then Jesus is perfect igsoon. If you find fault in people, in leaders igsoon, and sistema sa church, but there you can never find a fault igsoon, a single fault in Jesus. Amen. Reality check ka, you will never find a perfect church. Nga naman, dili perfect ang church, naman ko. Naman mo. Dili ta perfect. Una, dili perfect ang church. Kaya may mga imperfect mga tao sa church. But, the imperfect people exalt who point each other exalt to the perfect Jesus exalt. Itong sugitan na dili mo lang mulantaw. Ayun yung lantaw ang nasa puntito. Ganang itong inyo lang mura gina-idol ka ay kayo. Kaning mahadlok kay tanan ang bitong ang ministry mas ilang pangalan sa pastor kaysa sa ngalan sa church. Mas hadlok na ison. Kung naila pangalan sa founder or kanagadala ang leader ng mga church kaysa sa Ginong Hesus, mas hadlok ison. Diba? Mga ministry karon, pero sa maayo, yung mga ministry na pangalan ison sa ilang pangalan sa leader. Mas naila pa pangalan sa leader kaysa sa simbahan o sa Ginoo igsoon. That's very wrong. So that's very hadlok ayon.
So, we must fix our eyes to Jesus Igsoon. No? We are not fixing our eyes on wrong things. No? Just like katong tao sa cross, yan i-fix niyang eyes kan Jesus. No? Kung iyang lang tao Igsoon, ang gidala ni Jesus, ang napilit na biya dito Igsoon, si Juan na biya, si Juan na biya, ang nabilabit, bitang nagsulat sa dyan, dili si Juan Bautista, ang Juan sa Bible. Katong Juan nga si Bilabid, Igsoon, pinaka-bata sa kanyang disipulo. Muura to ang gaapong sa cross ato ba nga ni Ginoong Hesus kauban ni kuan ni Blessed Mary. Pero ang uban asang uban ikalago wala dito si Pedro Igsoon nga gitawag mo leader sa mga tanan nga kuan tanan apostolis, wala siya dito. No, ang uban Igsoon nahadlok mapakita ano naman basta sila na sa idapon. Kung maglantaw ang katong tao sa Igsoon sa mga disciple ni Jesus, dili na siya mabless na naman, wala na. Dito rin ko ano ba? Sa mga church, tao na mga membro sige lang pagkapitan, sige lang nagkadala sa kuwan. All because we are not perfect people, Igsoon, but we have a perfect God. Amen. We have a perfect Jesus Igsoon. Kung sa diyan nga giniklara Igsoon sa kuan nga wala siya siya Igsoon, iyan i-acknowledge na Jesus does not deserve all of this. Dili na deserve na pakyon, dili na deserve na ilansong sa cross. Bakit imo dito Igsoon, iyan ipili ni Ginoong Hesus na bitay sa dito, matay Igsoon tungod kay para kita mamaluwas. Amen. Ano dito ato i-confess Igsoon na pinagi sa sakripisyo ni Ginoong Hesus, imo pa dito kita na maluwas. Ikatuloy Igsoon, declare your faith on Jesus. Ingon pa ang Luke chapter 23 verse 42, ingon dito si Ginoong Hesus, ingon pa ang katong tao, Jesus, remember me when you come into your kingdom. Lord, hinumdumi ko kung ato na ka sa imong gingharian. Kani tawana Igsoon, wala na siya panawag, nawala na siya ingon nga, padawato na to sa Ginoo ha. Nawala na siya ingon nga, sunod lang ka sa Ginoo ha. Di ba, mga niya to ang kasagaran ko niya, sunod lang ka sa kong pakampu ha. Niya, pitok-pitok po lang imong giampuan. No, kaya pagkauman, isunod sa simong pakampu, ano na, luwas na ka. Pero kani tawana Igsoon, iyan, wala to siya nakaistorya sa sinner's prayer, wala siya isundan, na wala siya ni sa atubang, na ito uban na manhab ito sa atubang dito kay para, no, ako manawag ko sa Ginoo. Pero, ang iyang kasi casting, so, ni-reach out kan Jesus. So, sa pamaging, yung sa, Jesus, hinandumi, tawag ako kung maghari ka na. Kasi mo si pasabot, ano nito lang mabutang, so, natong makita sa iyang isip niya. Una, yung sa ingon, hinandumi ako kung maghari ka. Bali mo kay Igsoon nga, pila na lang ka-oras, mamatay na to sila. Naguna na pa ba siya makaikiyas ito? Naguna na siya Igsoon, mamatay siya pagkauman na to. Pero iyan yung una Igsoon, there is life after death. Buti pa sabot na doon ay ginabuhi, umuman sa kamatayon. No? Final hours naman siya, pero ingon siya, this is not the end. No? Kaya ako ang pag-antos nila sa cross, dili niya katapusan sa tanang butang. Kabalo si Igsoon, iyan yung naunan nga, ino dito, ang spirito, dili mamatay, kauban ang lawas. Dagang tao Igsoon, nga gano'n na, dito nga, pagkauman na ni kinabuhian, wala na, tanan. But this man Igsoon, kayong tawanan na dito sa krus, nakasabot siya, na doon ang pa'y kinabuhi, human sa matayon. O ikaduha ka butang Igsoon, ato nakita sa iyang statement, ingon siya, nagsalig siya na si Ginoong Hesus adunay gingharian. Before ani nga verse Igsoon, nagibutang dito sila nga kanang gilansan dito sa ulo ni Ginoong Hesus na ngalan sa Aramaic, sa Griego o sa Hebrew anon, ilang tulo ka language ilang gikuha dito, mo kini hari sa mga Hudyo. No, ilang gibutang dito kartula dito sa iya. Dili man to kana bitong acknowledgement Igsoon, that is a mockery. Buti pa sabot ilabang GBI ba ang mga Hudyo, ako magbaton mo og hari gawas kang Caesar, magbaton mo og laing hari gawas sa hari nato.
Mapagiyawan ng tawanan. Yaga-yaga itong ibutang dito siyang ulo, pero kabalo ang tao igsoon na naipingharian si Ginoong Isus. Yung ano man, sa ingon, ingon siya dito, when you come into your kingdom, ingon siya dito, remember me. Kabalo sa igsoon na bisan tuod si Ginoong Isus, kanang nagkaluya, no, naasa ka ng himalutyon nga estado igsoon, kabal parehas niya, mamatay sa pila ka oras, ika na itong pagbitay niya sa krus, apan kabalo sa igsoon na naipingharian si Ginoong Isus. Your kingdom. Dayon, ikaw pa, ikatuloy igsoon mo itong Jesus can help me. Matabangan siya kang Ginoong Isus. Ang tulisan dito sa krus igsoon nituo nga si Ginoong Isus makahatag kaniya sa pabor o makaluwas kaniya igsoon. No, kabalo ba mo itong tawana, wala to na kay gayong igsoon magpabunyag. Wala nang nabunyagan, wato na to dinalas pantan. No, wala to nakakomunyon, wala to nakatikog ka ng pan, ka ng wine, wala o ka ng juice, wala to. Pati higit or kanang bitaw iyon nga ato nang tarungan ato kinabuhi, wala to nakatarong siya kinabuhi, ano man wala naman sa higayon, pero ino pa dito mituo siya si Ginoong Isus makahimo kaniya o makatabang kaniya igsoon. And what he did igsoon, ino dito, he prayed with a prayer of faith. Yan ang po igsoon, no? Nabitaw yung giangkon nga, primero yung giangkon nga, ano na ko'y sala, deserving ko na yung sala, then pagkauman, kanang namatay ka para sa kuha, dayon, akong midawat, ang imong kamatayon, isip, bukti sa mga sala, kung yun pa dito, ako kang ipangayuan na imong pasayloon sa mga sala, kung gideklara kita na Ginoo sa mga kinabuhi. Nanagin na igsoon. So that is the prayer of yung pa dito na ay declaration of faith siya kung Ginoong Isus. Ay ikaw pa igsoon na ito nga, he is accepted and forgiven. Gidawat siya o ginong pa dito gipasaylo. Ingon ang Luke chapter 23 verse 43. So ingon siya dito, I tell you the truth, today you will be with me in paradise. So ihanti ka sa kamaturan, muban ka kanako sa paraiso. Mga kaigsoon, kana bitaw, observe kayo itong hitabuhay, ano bitaw, kana bitaw, di ba kita kung kita, kana bitaw, example lang, si Natay Hanyo ni Sister Vilma, pag-ato na to dito, mingon si Kuya Rizal na, si kita na pa nagulo. Di ba, magduduwa ta? Masintahan ko, di ba? Or, kanabitang bili sa isakto nga ganun ba? Di ba, manayiming ka? No? Ito, tayo lang man or niya pagkahuman. Galahin niyang lawas, parang mabalik na, sunod na lang, balik ang Rodrigue, galahin mo din lawas. Kaya naman, dili man ka istorya, pero look at it, igsoon, nagbitay sa cross, Ginoong Isus mo. Talagsa na lang, ginawa niya, inihap na lang. Grabe kayo masakit, ang iyang dibati, igsoon sa iyang lawas. Grabe kayo ka, dili ma-explain, ang butang na iyang ikuan, pero ang katong tulisan na midoon sa iyang igsoon, mingon pa din nga, Lord, ulit na mo sa mga biyarihan na, nagdumig biya ko. Diba, kung kita ito, Isus, kapulukan nga, nakudulig ka. Nag-antos pa rin mo, manghaliw pa yung kasakuan. But then, yung response ni Jesus, it is a good decision. Ingon pa dito, you will be with me in paradise today. Amen. No? Kita kung gilabdan tagulo, no, ang atong respond, depende rin sa itong sitwasyon. Hindi kita mato kung gilabdan ulo, may mga balatian, no? Bagoro pa ng bulagan siya, bagoro pa ng buwan, ano ba? Dili kayo ilang taon ta, dili, kanya na, rong typing. Batin exhort ka na bitaw, kanang gigrasyahan siya sa Ginoo. No! Kapag kita naman, last time na nag-istorya tayo is kanang, di ba, nag-upat ka kategori, kani siya nasa ika-upat ka kategori, katong evil, horrible, despicable people, EHD. No!
Nakahimo siya desisyon sa last minute. Dayon siguro mayon ta nga kung tawanon ta isong tawanon ta na mayon ta nga pagka dili man makiangayo na tibuhat ni Ginoong Hesus kay ano ang iya bitaw na mga disipulo miantos kay Ginoong payo. Grabe bilang ni uban sa iya sa tibok hanto na gani pagkawan niya gilansan si Ginoong Hesus misakas abahan. Nagpadayon niya gid ang mga disipulo niya katong tawanan sa usa lang ka pamilog sa usa lang ka udlin sa pila lang kahigayon na nasa dito, gipasaylo man ni Ginoong Hesus. Dili mo din siguro mo kaya ngayon, sa mga na, bakong tawanan niyo mo kasing-kasing. Pero ino dito yung soon, kanang, ang tao ni Matthew, chapter 20, verse 16, dili na ako, labasawa na kay taas-taas man siya. Naiyo sa ka landowner daw, naiyo sa ka, tag-iya o kanang iyot-iyota, nagkuhan siya, nag-decide siya na magpatrabaho siya sa iyang kuhan, sa iyang yuta. Kung saan yuta, Andre? Sister Bilmas na ron. Yuta, talaga, kuhan man. No? Ito may yutaan. Wala, ang sa yutaan daw sa kuhan. O siguro. So, nag-decide sila na magpatrabaho. Dahil nasabot, alas 6, masugod. So, siya ipang-hire ison, alas 6, nasugod na. Kunya pa, alas 9, ti-snack man timpalit siguro, pahit siguro siya pan, pahit siguro siya, o kanang, ninaog siguro siya, dito sa kuwan, dito sa, kato sa kuwan, sa mapiyon, dito siya kita, tanaw niya dito. Pahit siya upan, mingon siya dito, namay katambay sa tindahan, mingon siya, namay trabaho, wala. O, kuyog na ko, eksakta na ko, alas 9 man, ikaw magdala siya snack. Kuyog dito ikso sa taas, no, alas 9, sugod, no, ginugang na niya iyang worker. Alas 9. Kanya, gabi nagtrabaho na to, na itong alas 6 na sugod, na itong alas 9, then pagkapaniod to, break na na. Break na panood to, alas 12 na, alas 12 na. So, ay mo, siguro na ikuha niya iyang katong andam na pagkaon dito sa iyong balay, o, natagbuhan po niya, katong upan, nagtambay na po. Ingon na po niya. Kuyog ko sa kuha. Trabaho, kung kami trabaho ron, wala lagi. Tala, kuwita. No, siguro, katong pa, naka-snack na ulit trabaho pa, katong pa, nakapanood to, may trabaho. Kuyog niya dito sa taas. So, alas 12 ito siya, nagsugod ko. Trabaho. Katong tulo na ka grupo. O niya, pag alas 6, snack naman po natin. Lugsong na po siya, pwede na po siya, kanang snack. Tagbuhan na po niya, kapag nakambay dito sa tindahan, no? Sa iyong ipalitan ng pan. Yung ingon, namin trabaho, wala lagi. Kuyog mo, kay Kwan, kanang parang makumanta o kuwan. Kuyog sila, iso, last stress na. O niya, pagkahapon iksoon kay, amot mo si Kwan na niya. Paggawas niya sa iyang Kwan, ito, layo doon sa iyang Kwan, sa iyang kanang huma. Ikitaan man niya na ikatambay hapon. Alas 5 na sa hapon, siguro, kung sa ikikuan na to, alas 5 tabi tambay mo din. Gitawag niya, kami trabaho, wala lagi. Halik, kay magtrabaho pa mo, alas 6 may buwa nila, 6 to 6 man sila. Imagine na, alas 5 kasugod. Dahil pagkauman siya sa kauras, alas 6 na. O, pagmuli na, no, sildo. Ayang giunaw gatang, katong may entrada o alas 5, itagaan niya, o siguro bilang may rate ka 300, 350. Nakuha na, naginaminang itong nagsugod o alas 6, kaya itagaan sila o 300 o 350. So kami takot ako, yung hindi ako sa oras na sa 350. Niya daw piki, itagaan na sila o parihatanan. Di 350 man sila, bisan katong na may kuhan o alas 6. So reklamo din itong katong nagsugod o alas 6. Sir, di man makiangayon ng nabuhat. Sir, kami mo hindi sa mupang sa grabe kayong kainit sa adlaw niya kanin sila ni sulod na kanang kuan na, bugnaw na. Apan mo sa giingon sa kuan, sa giingon sa nanonel. Wala man ko nahimo na dili makiangayon sa inyo. Di ba nagsabot mo ta? So pila mi sabot na to, di ba 350? So may imong mabuot kung ihatag na ko ang kwarta, ining tao na nisulod ko alas 5. Ako ang maning kwarta. Same thing that happened to this person. So another is
sa kuan. Katapusan ng butong siya kinabuhi, ana siya sa kuan, pipila na lang ka oras na nagtinga na. Pero nakadawat sa grasya sa Ginoo. Amen. Unya, kung paano mo pitotani, may munta na, so, pwede rin tingaran ko, kanang ko mangalagad o kanang magtingan ako, kanang himalak yun ako. No, ako ang paundayunan, ako kaugalingon sa tanang nagpagpakasala kayo, tanang tawahan na pero kabalo ba kay Exod, wag yung kabalo kung kanus at tama na yung tinabuhi mo ng Santiago 4:14 Exod, ang tao ko sama sa English nga sa kabuntagon nga mawala pagkaudtog. Kasi kayo mo na Exod na kung mamatay ka, mamatay ka nga makauna-una, makananamutang na. Dawing maligsan ka dito, so pila Exod, wala yung kayo. Wala tayo dadagan. Munang dili na trap na Exod, kumingon nga, unya na ka magalagad ko, unya na ka musalik sa ikaw ko. Dili garantiyan o ma. Dili kita garantiyan nga buhi mataw ma. Yung ano man grasya sa Ginoo nga itong pagkinabuhi. Amen. Ngayon, napuyuban na mingon nga. Ano kayo, ayaw nga wanay, dali ano man kayo kung sayo, siguro, kanong dili kayo ka mapasaylo sa Ginoo. No, wala na di makakapsang Ginoo, dili na mapasaylo, dili ako niya mapasaylo. Bulo mo kayo, isuon nga, kanang bitaw, kanang nayuban mingon nga, kinanglaman ako, ayuhon, akong kaugalingon, ayaw kong musalig sa Ginoo, pabalik, inong ito, bolay maka, ayos yung kaugalingon kung dili ang Ginoo ra isuon. Amen. Dili man ingon nga kung hilpiwan sa mong kaugalingon ayo kung mangalagad sa Ginoo, dili na tinuod Isus nga naman kanang si Ginoong Isus ang maglimpyo sa imo, si Ginoong Isus ang maghatag sa imo sa kanang kuan sa grasya nga Isus. So kabalo ka Isus katong upat ka kategori. Yung na to kanang inana yun siguro yun na sa Ginoo ang sakto ato Isus ang yun na sa Ginoo duha ka kategori ng mga tao. Ato upat sa Ginoo duha. Una is sa kategori niya nga nakadawat sa grasya, mao kita. O ay ikaduha kategori niya Isus kato, pwede pa mo dawat sa iyang grasya nga nasa gawas. Kabalo ba ka kinsa pa'y mudawat sa grasya niya? Tanan Isus bisan katong mga dili-dili amayan sa iyang grasya o sa iyang mga Isus. Wala exception. Tanan nakalagig Isus kung salig sa Ginoo, kung madawat sa iya Isus, mabaluwas siya. Kana bitaw, sa diya bitaw nga, ay mo nang ma-realize, di na ka, kana bitaw, di na ka magnunaw dautan nato sa uban, may nung ka nga, may mayra ni mga tawanan, kaya nangamatay, di na mo na, pamayin ka nga, nakadawat mo dito sila sa Ginoo, before namatay na. Kana ba may nga nang kasikasin ba? Kanang dili na ka maglipay kung naikuan, di ba karon nga mga panahon na dito tungkol sa atong politika, divided kayo ta sa nation, no mga piklawan o yung na sabi ka ng mortal sin dinang mahimong didiis ba dili pa ganahan kayo sa mga kuan kanang mga supporter millennial supporter sa mga kuan. I tell you Exod, if you have that heart Exod for the Lord, there is no DDS, there is no piklawan, there is only people not needed Exod na ginaglan sa grasya sa Ginoo. Amen. So what are our steps as we learn? Confess your sin. So itong ibawan, ginaglan atong istorya sa Ginoo sa sala Exod. Then we confess Jesus' innocence. He died for me, namatay siya para sa kuha. Then declare your faith. No? Atong i-declare ang atong connection, ang atong guma sa Ginoo, and we receive forgiveness. Kadawat pa sa forgiveness ni Lord Exod. You are welcome in His kingdom. Ito na pulong sa Ginoo, no last verse, ito dito 1 John chapter 1 verse 9, ito dito, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us and purify us from all our unworthiness. Amen. That is the way to paradise Exod, I tell you. And I pray that this very morning natin ang nakatlo sa grasya sa Ginoo. Amen. So, we still have time Exod, no? Let's have kanang 5-minute hadol Exod, no? Sa mga papa, sa itong mga learn, mga mama, mga batanon. Sige.